Okay, basahan niyo para sa inyong teksto. Pulo sa stress singiko. Nag-ingon na ni busa pati ang mga parte sa inyong lawas may labot sa sexual nga immoralidad, kaugawan, pagpatuyang sa gana sa sekso, makadaot nga tinguha ug kahakog nga maoy idolatriya. Tungod sa maong mga butang moabot ang kasuko sa Dios. Kaniadto mausab na inyong pagkinabuhi. Apan karon kinahanglang isalikoy ninyo kining tanan. Kapungot, kasuko, pagkadaotan, sakit nga sinultihan ug lawaang sinultihan sa inyong baba. Nakoy basahan ni mga teksto migo. Proverbio 8:13. 8:13. Ang pagkahadlok kang Jehova mao ang pagdumot sa dautan. Gidumtan ako ang pagbayaw sa kaugalingon, pagkagarbuso daotang dalan ug malimblungong sinultihan. Proverbio 5:3. Kaya mga pulong sa magakasala nga mga babae sama katangay sa lubos ug muswabi pa kaysa lana apan sa katapusan parehas siya sa pait sa ahin mo ug parehas kahait sa espada nga duhay sulab ang iyang mga tiilan naog ngadto sa kamatayon ang iyang mga lakang diretso sa lubnganan. Wala siya magunahuna sa dalan sa kinabuhi, nasaag siya ug wala mahibalo kung asa paingon ang iyang mga lakang. Karon mga anak, paminawa ko gayaw talikdi ang akong gisulti palayo niya ayog duol sa entrada sa iyang balay aron dili madaot ang imong reputasyon. Dili ka makanto sa nahibiling mga tuig sa imong kinabuhi aron dili hudlon sa estranyo ang imong kabtangan ug madto sa balay sa langyaw sa imong ang imong gihaguan. Kaya kung dili magagulo ka sa ulayang dahil sa imong kinabuhi diyang luyan ang imong lawas ug nagawala na imong kusog ngayon kang anong gidumtan man ako ang disiplina anong gitamay man ako ang kasing-kasing ang pagbadlong. Wala ko maminaw sa akong mga instructor, wala ko mati sa akong mga matutudlo. Maong nagatubang ko sa kalaglagan, matubangan sa katawan sa Diyos. Reels. Kinarawan, Dr. Busa, anak ko, nganong mabihag man ka sa makasasala nga babae o mga ko sa immoral nga babae. Kaya ang mga dalan sa tao na atubangan sa mga mata ni Jehova, iyang ginasusi ang tanan niyang agianan. Ang dautan mabitik sa kaugalingon niyang kasaypanan, ug siya magapos sa kaugalingon niyang sala. Mamatay siya tungod sa kawalay disiplina ug masaag tungod sa iyang grabeng kabuangan. Reels.